Ahlo nga day ibahon si siya tado, nga siya nga sa alerbang, hariboy, nga don hang nebat pentip ipikipay ba abait. Kiba jus nga tanat ban pe ka film kasi, ya ka film kaba ni ay karteng karam imei. Kabang ginsa pen ipay ba asinong terso hamadan football haying dorbar, but ginsa pen iha ka arpasaw tarik mentaw benay Oktober. Kandon saw show, ka show paningkong, kalong katwe shiteng men stem, ka show ka baar, shiteng no paisngi, mat ka show ka balay, san shiteng janmit, mat ka show ka basaw, henyo baje janmit. Teng akong kawe kanong shibenta, haga nega film, nga panjang ka siya na pikipat ba, kiba siyong sinong siya kitay kitan, singo baha banuan pan ka siya lem yaga nega film, bat ka bay tikat kalong shispa arang ba, san po kikana bat kisamla, bat kung juro kandon ka lucky draw haga tega singi, ka first prize kalong shilak, bat ka second prize kalong san po hajar, bat singo baha banuan pan ka siya lem haga tega singi, kuble shibun.